mo ako sa imong santos nga grasya nga kabalhin ko sa akong mga gawi nga kipadayon ko pagtuman sa mga mayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Pangilabay, buhat mo Ginoo ang among mga ngabil. Initon mo ang among kasingkas. Tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuklogon ug ang tanang makalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit ug kabaitan sa imong Dios nun nga inahan nga malulayon niamot ug dalangbanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa sakamatuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio niadtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya ang iasaad mo kanila nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikaupat kaadlaw. Jesus nga mahigugmaon iyamot kun ang mga hampak maoy kastigo sa mga ulipon ug labi pagayod sa mga makasasala.